Napulo kabalay ang nasunog sa Davao City kaganinang buntag. Duha ang napaso samtang usa ka menor de edad ang na-rescue. Ani report ni Jandy Esteban. Daling meresponde ang kabumberuhan sa sunog sa Purok 23 sa Ecolan, Barangay 76A, Davao City, Lunes sa buntag. Giplastar dayon ang fire hose o gipasilita og tubig ang kalayo nga milamoy sa kabalayan. Nag-uul pa ning lalaki kay wala pa daw makagawas ang iyahang anak. Tapa pong anak dito. Sir, asa yung mga anak, sir? Sa sulod. Tama, naunta diri yung taong bata. Pila edad, pila edad? 8 years old. Ah, Taud-taud pa na-rescue ang bata sa mga bumbero. Asa pa yung daron, sir? Malanduri lang diri, sir. Kauban po. Usa ka 34 anyos nga babae sa bag nakaangkon og first degree burn. Pila ipa hatod tong babae sa ambulansya na ay hatod sa ospital kay grabe pagpasok. Kining lalaki gilapatan dayon og first aid kay napaso human gisuwayan og salbar ang nasunog nga balay. Si Nanay Maria nagsaulog unta sa ihang adlaw na tawhan apan masulubon siya tungod na apil og kasunog ang iyahang balay. Asa man nagsugod ay ang sunog? Ana ako igagaw Alfredo Jongpong. Kalit lang to? Sa man to? Buto jud kay papaya man gud na nagkunik ra po na sila diha ma'am na birthday ko karon ika 60 years old ilang giya kada problema asa mamimang lugo. Wala na ko ana ma'am ang ako lang luwas lang ang mga bata. As 11:50 gideklara nga fire under control na ang sunog dinhi sa Sunflower Street. Sumalat sa report sa Davao City Fire District, 7 ka balay ang naugdaw samtang 3 ang partially damaged. Parayon pa ang pagsuta kung unsa ang hinungdan sa sunog. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.